alang nato nga mga Katoliko, imposible nga ang magagmayng mga bata ug mga masuso walay mga panabot, abot lang siguro sa ila. Pero mismo ang Santa Eskriptura namulong nga kining maong mga gagmay, kining gagmay mga bata ug mga masuso, nagsimba na ni og nagdaig ni sa Dios. So imposible man na nga nagdaig ug nagsimba sila ngadto sa Dios, unya wala sila'y panabot. Kano nakasimba man sila ug nakadaig ngadto sa Dios, ngano man tungod kay mismo ang pulong sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 21:16 na ang nagbansay or ang nagtraining or ang nagtudlo ni ining maong mga bata o mga masuso sa pagdaig ngadto sa Dios, mismo ang Dios maoy nagtudlo. So remember nga ang una-una nato o gumanunguna sa Dios dili pareho. Tin-aw nga ang Santa Eskriptura namulong nga ang mga bata naagi dako nga panabot or tawag anong pagsabot subay sa pagtuo o subay sa gitawag og pag-ilangan to sa Dios. Ngano man nakadaig man gani nya mismo gani ang Biblia o mismo gani si Kristo niingon ang Dios mismo mo ay nagtudlo. So kung mingon ta nga ang mga bata o mga masuso dili makasabot sa pulong sa Dios, atong giinsulto ang Dios. Ngano man tungod kay nagtudlo siya sa mga binuhat nga di kasabot. Nagtudlo siya sa mga binuhat nga iyahang tawag ining gihimo nga mga walay panabot ug dili makasabot. So usa ka na kadakong insulto sa Dios kung mingon kita nga ang mga bata ug mga masuso na walay gitawag og panabot. Ang mga bata ug mga masuso kay gagmay pa man sila, gagmay pa sila panabot or gagmay sila og pamaagi sa pagsabot, pero it does not mean nga dili sila makasabot. So sa tawag ining Kristohanong pagtuo, di na ta problema sa pagtudlo sa mga bata kay ang Dios mismo mo'y nagtudlo kanila. Mo na nakahalad sila og hingpit nga pagdaig ngadto sa gitawag og sa Dios. Mana mga higalag may igsuon kung ang requirement sa bunyag na ipanabot ang mga bata, nakapasar na niini mo nang kinahanglan bunyagan. Mo na kita mga Katoliko wa masipit sa paghimo niini. Ngano man kay katuang basihan ang gitudlo sa balang kasulatan ug ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.